Kini ako problema, bahin ni sa akong anak nga hapit na gyud matiguang ng ulitaw tungod sa kapilian o babae. O kung nga no, ingon magudaan niya paghitabo. Tay, may kinakasagawas na. Wala yung sista. Listen mo sa ng piano may ako doon din gawas no. Abi pa lang bukiro kay pla. Hinada tayo piano, tay ting. Ansam na itong daan ni maghapon. Di dito piano. Paan ba to? Oh, sabihin sa pan. Di ba piano? Dili, piano no. To tay ting piano. O di dito piano. Taka, wala ka tayo. Sa dugay ni mo kao na to, wagyapon ka kailangan ko sa nga na to. Ay, tungod manggot sa kalami sa pan. Kalimot ko mga piano. Atik tay, atik. Lamdamit tayo ay. Sama siya eh. Sige na tay. Paborito to di mong paan? Kanta tabi. Kasi paborito mo kanta ka ng duwito na to. Kuhan ka lang. Kayo nung lupabakakos lilik sa tudok. Kinumdo pa. Siguro ka to tayo eh. Katong litit bimi. Ha? Sige, intro yun tay. Patawar to tay. Sige ka na, sige. Sige. Okay. Ayuhan, yabong tuyong niya mo tayo, no? Yes, mo diri. Larga! Larga! I bless the day I found you. I want to stay around you. Now and forever. Let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me. Each time we meet, love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Say that you love me only, and that you always let it be I bless the day I found you. I want to stay around you. Uy, hala. Sila si Mitoy. Sila mo na nagkanta-kanta sa gawas. Akong tawag ko na. Maayo! Maayo! Ay, Mahit! Ang lagi ka? Unsay ato, day? Dali, mahit, day. Sod ka rin, day. On sa bakay. Burong kang kalon pa ka. Dali, sod ka rin. Hindi ka lagi ka, ha? Day? Ito. Ay, naunsa ba yan na siya? Mura magkaroon pa ka nga nakakita nga. Diyan ko sa inyo, uy. Sige mo na kaganhe, no? Uy. Ako ba tayo tikuha sa inyong lamaw? Dako na baboy ni mo? Katuwing inyong bidoy? Dako na po eh. Nya himsog. May pagkaliwat gito ni mong babuya to eh. Nga. Pag magkahimsog? May pagkadakog kaon. Day. Lahi sa rin mo da. Uy, Usting. Day. Toy. Unsay atoy. Toy. Atoy lang. Katanaw ni mo, Toy. Og di pa ko tikuha og lamaw, Toy. Nakay manguyab na ko, Toy. Pwede na, oy. Nga ko tawang wa. Tinuod ka, Toy.
Oy, bisag unsa pa ka day. Kung ang tao nagali mahigugma nimo, di gyud magsapayan bisag tigkuwa kag lamaw. Mao ba, Toy? Ay uy, ang gugmayet, di magtan-aw kung unsa ka. Di magpili kung unsa ka. Sa ato pa na na maghuyap na ko, Toy. Oy, take positive lang yun na unsa. Di ko mo tuo, uy. Ano yung kamutuo? Wa lagi ko nimo panguyabi. Bungot, ay ito. Panguyabi sa kubi para mutuo ko. Bitaw, Demet, joke na to ako, oy. Ito? Sumiti-biti, maligo ko. Ha? Nahamagay ka, biyati ka lang. Uy, uy, ala, uy, kalain. Idlas mang kaayo, Rosmitoy. Pero, makuha ragi hapon ta ka, no? Ano pa baka taon to si Bayet? Kalakaw na baka taon? Ako napataon to. Lion ako be. Ano, anay, tao, day. Ito, ananagin siguro. Hoy! Ay! Yawan ako. Ising yupan dia. Hiwatay, si Mayet. Napadihatay? Wano, oy, ito na. Igor itong kuhas lamaw eh. Mo ba? Yun na. Ragot eh. Anong mura magkag nagpanghadlog na noon niya? Ano mo sa may blima? Kuha tayo. Ipangyaban ko. Oh, sa! Kung sa'y panguyaban ka, si Mayet, inguyab ni mo. Ay, lagi tayo. Nabali na noon. Kung sa imbis ikaw manguyab, siya na noon. Bitaw siya lang ng uyab na ko kay wak ko manguyab niya. Mo ba? Surabihan na tayo. Huwag gani ko maguyab atong Glinda taon nga. Gwapo kay trabaho, nas bangko. Siya nung tigwag lamaw. Pag ingon na ay, noon sa magkay. Kaya di na basta-basta si Mayet eh. Dako kayo nagpigire, bayat bataa. Paingon ana lang na, pero ang negosyo anak, kuyaos. Nya, taon na gwata magagusto eh. Pagso na itong pigire. Nya, wata magagusto. Ay, wamang ko maingon nga panguyabi. Mag-ingon panguyabi. Maingon magud ka nga, tigkuha lang og lamaw. Sa mga ka eh, kaminos ka Mayet. Ay, awan niya na, ipaganak ka na yung anay, eh. Tanawa, tukubok anay na niya. Nga pulos na mablos. Magdunga nagpanganak, awan na. Kwarta na na. Mabatay? Mawaray, kagad, pilian ng kakikababae, eh. Daghan na kayong mga babae nga imo lang ipag-usik-usiktan, ay. Susikan, matay? Ay, daghan kayong mga babae nga nagsige kayo, panawag din niya, ay. Nangita ni mo, naibawa mo ko nga, pulos to ni mo, yaba. Awa na to sila, gibasura na to, gisigrigit na to na ako, tay. Hilasas ka na, hinahag na bata, ay. Sa kapriyan ko di mo, Kasaya- imo mga uyab sa unang. Ay, kasayang naman gud mga gwapa man namin, mga bayano, mga kwartahan pa. Ay, sas, kortahan ko taon. Kortahan, lagi tayo. Nya, magwapa na, ha? O nya, ang mabatasan, di saan makaogiro? Gwapa, makaogiro batasan. Ilog na, ay. Ay, pagiro, makaon pa. Ay, ilog na, ay. Bahay na, ay. Ikaw no, wag yung ka, maguna-una sa imo kagulingon, ay. Kingan mo na ko tayo. Tanawa ko no, ay, tanawa pa namin, ha? Ay, makita ni mong imo kagulingon. Oh, Tay. uy, mitoy, idaran na biya ka mitoy, ha? Unsa, kanang idaran, ang sunod, anak, tiguwang nana. Tay. Bida, taas pa kayong nahon tayo, tay. Ano dali man ko? Taas ba yung panahon? Di ba ni contest? Ay, consist, kanahan mo. Noon sa consist. Di bitaw, di consist. Pero sa imo pangidaron nga hapit ka na mo, lapas kalendaryo, ha? Dapat, ha? Mo settle down na ka, settle. Unya ka na mababae na ni mo. Sayang kay na, oy, gusto mo na siya, oy. Porbida sa ni mo gool naman ni mo anak, tay. Oy, nalana, gol! Wala bagi pagmahay nga mag-una, ha? Pirmira bagi na mauhay. Tay. Di mahitabong magmahay ko. Mas magmahay pa kung pataka kung dasmag. Ay, ikaw, no? Ikaw may nagda sa imong kagalingon. Ay, bala ka! Ay, gabla ka, tay. Kay kadtong mga babae nga nilang bigi tao na ako sa makadiyot, puro suha magkapasar sa akong standard. Wow, ha? Standard, ha? Unsa man lang standard, ha? Standard electric fan.
Bida din na itong istorya na yun. Lakaw sa ko. Dahil mangita na ko. Ingna nga. Milarga ko. Oh, sa? Oh, basta ingna milarga ko. Kung doon ay mangutanan ako. O niya mangutanag. Nusa ko mo uli. Ingna next year pa. Ha? Next year. Ay! Siguro ka ha? Ay! Hanggang ni bata! Tinuod ba ka malarga tong kagwang na ko? Naak mo ni bata eh. Kinsan sa kay gilikayan at to ay. Kadiot, nana! Saya ato. Asas Mitoy. Oh, ha? Amahan ka ni Mitoy, di ba? Nakaila ka na ako? Oo. Tungod kay gipakita ko ni Mitoy sa imong picture. Ug mingon siya nga nagkugi siya maayo para palit ko nun niyag tambal para nimo. Kay may sakit ka. Ug doon na kay maintenance. Hinungdan nga gioferan ko siya nga tabangan na ka. Gitagaan ako siya kwarta, pero ang animal wa ko tungahas sa among sabot. Sabot niyang ipasabot. Abi kay nakapahimo sa siyang maayo nako, iyan na lang kong biyaan sa dakong kasayon. Okay. Kagig man ko. Miss, kanang kung sa may problema ninyo ba? Wa ko'y labot, ana, ha? Kamu rin kayo makasitol ang inyong problema. Ingnan niya na siya, nga kung dili siya mo pakita nako, ipanguli tong mga nahatag nako niya. Period. Gaya, sakit sa kong ilong eh. Ako bayhan na eh. Anong siya pa may nang lambas portahan nga amo man eh. Di man niya ila. Inahak, akong balian eh. Balik eh. Karon ka ha. Unsay, Asa silang ganako Mitoy. kisamang ka. Ang iyang first lady. Ay, bukod sa ito, unsay first lady. Buot mo, pasabot ka uyab mo ni Mitay. Oh! Sa Malaysia. Ang una diyang biktimas pasali. Buot sa ito eh. Uyab po na ni Mitay. Ginoo ko. Gilumpong mong duha ni Mitay. Ay, wasad, gitag-sa-tag-sarami. Hindi siya may una kay nako. Ay, mo, ginoo ko. Asa man si Mitay. Ay, kinalaya tupango ning, tabo na mo ron. O sa buot mo pasabot ha? Mabdos ka? Gipamong mo. Diyos Maritse! Ikaw mabdos mo ka! Bugot sa ito eh! Uy, pagtsur mo ay! Doon sa... Kung tinood nga mabdos mo eh. Pagdamog kamaturan ha? Or ebidensya nga mabdos mo ha? Dili kay abi kay najijiran mo. Ya, mingon day mo nga mabdos na mo. Pagkakilot ka ninyo eh. Paghuli mo sa inyo ay! Abi na ko katakihon ko ito'y kayo na. Ay, nga naglungan og abot ang mga babae sa akong anak, mga uyab sa akong anak. Pagkainahak yun yung bata. Mao nga sidang nga uli ng akong anak. Maayo, kay pakita ka na kung inahaka ka. Oh, pikita ko ni mo tayo. Importante insultin ako ni mo. Hida. Unsa na masag ka? Lain sa na problema, maabot ni mo. Ay, layo. Pati na ka nangita ni mo dire. Pida, nagsunod-sunod ng mga babae dire. Okay na tayo eh. Pulos laki nangita na ako. Mao na idiligid may tabo. Unya, usaw. Tamaning nga nangita ni mo nga matod padila. Pulo sila nga mabdos. Asa patok amang nga, may ani din eh. Ni-claim siya nga mabdos po siya. Amang. Ang amang? Gabiya po ni mo doy. Sama ka. Hasta amang, mo bang gaginotong birahan ni mo. Ikaw inibirato amang. Hindi mo, sama ka. Nasa ni amang mo apilo. Ako pa pasigin na ni mo. Pwede nang hagad. Doon sa sila may mga hagad ko. Ikaw no, basta nilungo. Kaya nga naman yung amang ha? Panilitan, birahan na to. Na kumplito, nastanan. Naam sa imburnal nga ako. Uy, Diyo. Matakay. Ngita mo yung kagabaan ka.
Ay, sos. Tayo gabaan ko. Kung ako'y manghagad, ako'y manguyab nila. Waman, sila may nanguyab na ako. Sila may nanghagad ako. Sila'y gabaan. Saday na ako. Bitoy, ayaw pagtuo nga ang gaba di magsaba ha? Sus, gabaan kay ka Bitoy. Og mao nga paminaw gyud nako do no. Pero og di ka maminaw sa gaba no. Aw, magabaan gyud ka. Oh, tayo uting. Bisan giunsa na ko pagpasabot akong anak. Gahi gyud kayo. Og ang iyang marungadan nga dili lagi kuno iyang sa kay di man siya mo nang hagad. Unya to. Unsa naman sad ni, ha? Kinsa naman sang bayhan ng imong gidad ni? Tay, ako mga saunon, tay. Ha? Ay, lapit ako, anak. Kinsa man na? Si Mayet ko. Itong tikuwag lamot. Tigiya ba? Itong babuyan ba? Dagal kang baboy. Nya kanang laki kinsa man na? Iya, bitaw ng papa. Pa Claudio. Pa Claudio, pa! Ay, pa! Sa problema. Pa. Sa problema. Akong papa, kailan mo sa kong tatay di ay, imo na yung kumabot ka kumpare, pa. Mau ba? Kamusta pre? Di ame, ako lagi kuyugan akong anak kay lagi. Matod pa ning imong anak nga magminyo na sila. O gusto sa imong anak nga ani siya mo puyo. Pero ay kabalang ka pre. Karoon naman yung adlaw ba din eh. Huwag mamuli man. Ako lagi kuyugan akong anak nga ani siya matuog sa inyo. Kaya wa mo gano'n siya maanad nga matuog og laybay. Mao na ako ni siyang gikuyugan. O sama, no, okay na ka pre? Ha? Okay ra pre. Kanay kumpare. Sige, Dubitoy. Pangatog mo sa'yo ha, kay kamis pare. Mag-inom sa Medres Gawas. Oo, okay ba? Sige na, day. Bida, ay. Mga tulog na kay labian ako. Pero, uy, unya na lang, Mitoy, uy. Iniguman na lang sa atong kasal. Ay, sos, maro niya pong istorya. Ay, ato na advance, suklo na itong yuta. Di lagi na po, uy. Unya na lang, uy. Ay, sos, lub na talagang buhundaan. Sige na, bi. Ay, ano pa? Ato na yung mga bi, bi. Ay, ayaw pa. Sos, ayaw ba? Sige na ba? Oh, Ano ka, uy? Mursip. Unsa di day? Ngano? Binuang aming imo ay. Ngano man eh? Ano ang dong? Unsa dili? Nganong dunam kay itlog? So, di ka tinuod ka babae? Pasaylo ako, dong. Unsa? Basta ko ba magaling mo itlog isa ko? Ayaw, ano batasan, eh. Mantingo, makadungog si Papa. Bako para ba nang nakakalaya sa munti? Ya, ako yan eh! Ya! Ngano kami toy? Disgrasya? Unsa disgrasya? Si Mayit ba? Babae magtingog pero dunay. Dunay anak? Ha? Ay, okay ra noy. Total, mabuhi man gapon mo. Ako atay, dili tay. Si Mayit, dili dunay anak. Dunay itlog. Oh, main, hoon. Unsa? Unsa toy? Tinood ka? Utay, dunay itlog Mayit. Oh, nagamba na ni Mitoy. Gapa na ni. Mo ni problema taon sa kong anak. Nasugamak siya. Kaya ang amahan sa babae, bagong laya sa munti. Kalima na kapatay. Unsa man ni sa akong anak? Madayon ka ang kasal nila ani. Unsa may buhaton sa kong anak taon oy. May kasal ka nga may tabo. Biyon sa man kung kamo ang busultihon, usting. Hello, Lord! Good morning! Very good morning! Salamat
sa tanan. Hello, sa tanan. Nga namati ron. Salamat. Thank you. Lord. Thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Sa tanan, mga natin na to karon. Ate Jen? Hi guys! Ay, Ate Jen. Hi, Don Pepe Tablian. Salamat sa mga nipalit o niinom na sa Don Pepe para taas ang energy. Happy tagtanan. Mas mayo ka, Ate Jen, kay kinabuntag yung kainom doon pipitablian, no? Si Janine, Chantel, o si Chini. Sa inom. Inom dahil. Si AJ. Inom sa... Okay, sa tanan mga natin na ito karon. Good morning na ito tanan. Sa tanan kayo sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat sa iyang Miguel Furiar Fertilizer. Good morning mo diakap sa imong mga tao po. Og labi na yun sa mga tao ni Kuya Nick Pipito Diaz Toledo. Good morning mo diha Kuya Nick Pipito Diaz Toledo. Og ingon man sa mga tao ng GR Pipito Diaz Toledo. Good morning. Og sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar og Sir Ricky Asnar Diaz Talisay si Sir Ryan Kangki og si Ma'am Kasmer og ingon man si Attorney Ibon Abapo. O labi na yun sa mga tao diya sa Yol's Merchandise ni Sir Yol og ni Ma'am Kasmer. Good morning mo diya Ma'am Kasmer sa tanan og ni Sir Boy Abalo og ni Tali Abalo. Tali Abalo. Ma'am Tali. Thank you Ug kayo. tanan ga dinhi sa kuan ay tabuan no ato mga sukintig paminaw di sa tabuan market diha sa Carbon. Carbon. Mga suki gyud diha tig paminaw. Sa Thank tanang you mga kayo. naigo sa ato mga bingo-bingo Ate Pres. Oo. Congratulations sa mga nakadaog. Dili sa Salamat kayo. Tehero. Tehero, diri sa Mandawi. Norte. Oh, sa ilang Mandawi. konsehal Joel Carcanera. Good morning po niya konsehal Joel. Sa tanan diha sa Norte Napita. Thank you kayo. Di sa Kabantan. Atong Kabantan. listener diha Kabantan. Daghan kay Ate Pres. Oo, Grabe sa diha Tehero, Dapit. Sa Nicolas Thank you dito sa kayo. Iniwan silang Kirk Brian Repolyo, Brian siyang Repolyo. pamilya, may pagpaminaw. O sa O tanan, tanang pamilya po sa mga kaliwat saka ni Parijage. Good morning ni mo Jag. Sa tanan nga mga suod po nato. Thank you kayo. Jagi Haka. diya sa Kugon Pardo di ay. Kugon. Kuantud atong mga listener diya. Daghan kayo. Kuantud ta. Thank Daghan you kayo, kayo Dias. sa katanan. O sa tanan ngayon nga naman nato ha. Salamat yun kayo ninyong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og salamat sa kayo sa tanang na nagtumar. Nag-maintain karon. Og Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasog sugar. Ayong si Piata pag-inom adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom sa buntag uday ka mukaon sa imong pamahaw inom na kadaan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule inig pa diuto nimo mao gyapon inom daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule unay ka mukaon sa imong paniudto mao gyapon ini gabi sa dili pa ka mukaon sa imong panihapon inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. O galang ni atong na problema sa kidney, ingon man UTI, dili na ta maproblema anak tungod kay naanay makasulbad ini. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, imnan ka nimo ni og Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang tanan, okay na ang imong kidney, ingon man UTI, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi maintenance na lang. Ayaw kalimot alang sa atong kidney aron mawa na nga atong kidney ingon man UTI, Kugon Herbal Capsule ang imno nato. Okay. Don't panic, it's organic. Okay, salamat kay Ate Pres. Ug sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa atong number 1 nga plus said Lenament Well. Thank you kay inyo tanan sa paghimog number 1 sa atong haplas nga tinuod yan yung mutabang na tumuhog tas itong panuhot pamaol para kinsa kalawan sa Baricos Benz katol-katol o gingon man dysmenorrhea ka ng mga katol-katol sa panit ito kuto sa kabataan. Oy, si Yoshi de Ate Pres. Ano? Nagikuto man akong gigsuan og said ba? Lenament Well karon pero buyag taon no nagitaon. Saan mo paghiso?
kanang imong i Gihisog ginako ate pre sa akong gibutang sa kong kamot, ya akong gihisog Ya, ko. imong gikuan sa Oh, iyo. nangatangtang. Mo ba? Oh, nangatangtang ang kuto pero buyag ang taon kaana gyud ko nga ngilgil yung wa na si yo si Ron wa na Daghan ang gamitan anang Daghan, kuan, oy, pero buyag lang set taon. liniment oil. Oh. Uy, daghan jud kayo kag magamitan ana kanang imo mga nuka-nuka, kanang mga hubag, kanang mga bugas nimo. bugas. Oh, malaya uy. Mao na nga thank you kayo niyo ha. Salamat kayo sa inyong paggamit sa atong number 1 nga plus ang Sid Liniment Oil nga nara mapalit sa butika. Di ba Kuya Gili? Butika lagi na atong kasaligan, magiitan, o epektibo kay nga haplas gam ang seed liniment oil sa butika lagi ta sabot na magita nga ato kita sa butika di kita anas gawas pamalit ana kay anas gawas wa gina mahimo pulos lagi hupas mo na nga naggawas hupas wa gina Ayun sa dito. balat kay kansa panjawa nga gawas gawas hupas mo gina nga katawa na tayo ako ni great gams ati gamitan og sa atong kasaligang seed liniment oil gams si Chip yun sa Marlon Tenebroso nga taga Gunting Barili. Oh, this channel grupo ni sa in card C. Na sila grupo nga Martis channel. Kuya wa puro sila nagamitan og seed liniment oil. Yuhin nyo eskala sa Sweet Baby taga Bantayan ngiga. Salamat nyo sa pagsalig nyo sa atong seed liniment oil. Daghang salamat. Okay ra naman indang uban diha og nas gawas pero ang ato Sid Liniment tong panyawan. Ha, ang ato ang gibaligyaron Sid Liniment oil mo gikuha na namo ang panyawan kay daghan man gud nga nagsunod-sunod nya madaot mo gud ato produkto gud nya ato butangag panyawan pero ang dili makayo. Wala gituyo ginagam gikuha. Tuyo ginato nga gikuha atong panyawan Sid Liniment oil na ato gibutang kay mao gyud tinuod nga Sid marketing man gyud na Sid Liniment oil nga ana na ato mapalit sa butika. Wala gam di Kaya wa man na mo gisuroy-suroy ang Sid Liniment. Siguro na ay nagsuroy-suroy panyawan pero tay labot na gams ilahapon na basta gawas lagi gam hupas. Basta gawas hupas. Og dili mo gam sa Facebook na lang gams. Isutahin ninyo ang page sa Seed Marketing, no? I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Ug ayaw kalimot nga i-like ang page, no? Sige. Makita diri tanan ang mga genuine Seed Marketing products. Ug ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mapalit na po sa Shopee. Wala na sa gawas kay hupas. Bita oy, aban. Salamat! Ani ano sa atong celebrity ko di beauty so pumani atong mga haplas ani napunta sa sabon nga pang pagwapa ang ato ang celebrity ko di beauty soap with glutathione and papaya extract doon na sa kini mga moisturizer doon na sa kini mga sangka para kung doon na tayo mga pugis-pugis murag up doon na ba kay white doon na ba kay blackheads kanang na ang gamito na to kani celebrity ko di beauty soap Pilipina kani salamat kanimo diha Mrs. Marcia Keliturio sa may lugar sa street ingo manasab ni Ma'am Clemencia Labos diha sa Gonzales Compound sa may Escario og yung sa mga tricycle drivers diha sa Oslo Public Market salamat kay kanimo Mrs. Marlina Dihino asawa ni Mr. Manasis Dihino no nga atong mga tricycle drivers diha sa dili pa sila mo duties sa yung buntag mga likos laning kadlawon gamit na itong celebrity coding beauty soap ingo na sa ato mga magtutudlo sa kanyang elementary school o sa high school kanimo diha Mrs. Violeta Rindon is Ma'am Mayet o si Ma'am Tima no diha sa kanyang elementary school kanang na ang atong mga bata sa no agniha sila ani ang atong celebrity ko take beauty so para sa atong pagpagwapa thank you. Okay, salamat kayo sa tanan to mga kaigsunan, kinahanglan nga di gyud ta pataka gyud ha kay bisag asa ra ta mo kaon ta bisag unsay ato imnon, mainom tag mga ilimno makahubog do na gitoksin nga musud sa atong kalawasan nya lisod magkay ng toksin kay kaning atong toksin ra ba nga musud sa lawas mao ni mo daot sa function sa atong blood cells nya atong blood cells mao ni tighatod sa ato ang oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan
kalawasan niya madaot ni awa na mastiki or niya mulapot ang atong dugo mao na mag poor blood circulation tama na nga masakit ang mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst o kining constipation mao na kuyaw yung kayo di ka kahit sar og tarong murag lisod kayo mao nang ikinahanglan mo inom gyud kag G-detox kay kining G-detox mao ni siya natural nga detoxifier mao ni tigwagtang sa mga toxin sa atong kalawasan natural nga remedy tigwagtang sa balatian og puno kini sa nutrients nga mao makapaligon sa atong vital organs ang atong pag-inom ni kausar gyud sa kadlaw pwede kami inumin bisag duna kay mitindan sa usa ka oras sa di pa ka mukaon pero duna na kay balatian katulog yung ka mo inom sa usa ka adlaw usa ka oras sa di pa ka mukaon og atong imnan og 8 nga to sa 12 ka basong tubig matag adlaw busa kung gusto ka muwagtakan mga toxin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian o karon ligon gyud kanunay atong vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan okay Ate Pres Okay, ang isa doon na to karon gulyat. ay si Mitoy Mitoy. Akadim si Mitoy na ni anak lalaki karon na anak lalaki nya natiguang hapit mo idaran Ate Pres nakauyab siya kanang gikan sa amahan gikan sa munti nya ang kuyaw ang kapait Ate Pres kay si ang iyang asawa si Mayit babae tingog pero bayot pa ni Ate Pres Ha? na may itlog pag Udi sa kibaw. wa sa kibaw kay wag yun nilabti kay ang gusto ligin kuan Hala no? oo wa sa kibaw first time to nila nga gidaan niya subay gingnan siya sa ama sige dong ligo ka ng tug naman rito Diyan kasal sila? wa pa sila magkasal Okay ra. tug naman rito magkuan nga pagkuan Babae paggubo yun itali ni siya kaignaw. babae naong niya babae tingog paggubo siya uy kusang ko ni mayip sudak ko pa man sa kuha dako pa man sa kuha Kasi nga niya, mayit. mayit O laki pa. mayut Pagbahay di sa laki hospital. ni siya. Kadako Sa, talaga. mao ni akong problema sa kong anak. Nakuyawan sila Ate Pres kay ang amahan bagong gikan sa gawas munti. Ay ama ni mayit. Oo. Ah. Ang ilang patio niya yung anak ba? Mali. Oo, Kuyawan niya. Unya, unsa man, wa hinoy kasal diri sa Pilipinas nang lalaki Ate Pres no. Wa Gyud. Ba ni kuyawan ay nagkakulbaan na bam out sa may atong kuanan bam. Sa may atong Sabi kasulti anak bam. Nay, bayot mo na. Sabi kasulti anak bam. Dili kay ko makatungkad. Kay nga no, kung man na siya, punto medikal. punto medikal bitaw ni si Rini Ubrata taon si Ngano man punto medikal man na? Ha? Ngano man punto medikal man na nga? Bitaw, ibo- Problema niya. Nga bayot raman ang yang nauyab nagtuo sa babae. Mara problema niya. punto medikal? Ngano man punto medikal na? Kari ay, tanawa sa... Karebe. Sige. Tanawa na to be. Karebe. Ikaw ba, dili siya ka mutubag kay makuang ka. Malain ka. Punto medikal be. Ang saban be. Aritas biblika. At ako kanong mingon ko nga punto medikal tungod kay makinahanglan manggudog ka ng enhancement or operation. Ano ba kinahanglan? Wa man siya maproblema na magpa-opera, magpakuan siya. Ang problema, nga bayot di ay. O ko ni tagitlog. Ayot. Mas dako magugulo siya Ate Brisa. Mo lagi? Dako pa man ita. Kani ay. Kani ay. Be kanibe asaban ba? Be kanibe. Kini ay. Be asabe. Kini ay be tanaw na to. Be. Kung ari ka diri sa panultihon 20, Okay, bait versikulo Usa na siya nga kuan. Proverbs of Solomon. Yeah. Panultihon 20, versikulo 30. Usahay, kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Mao ba na?
O musakay ba? No? O musakay ba kayo? Sakay daw. Okay, mugiro mo sa tukotagod. Wow, buutan to si Bitoy, oy. Ikaw ba? Oo, buutan. Ikaw ba, ma'am? Kining atong istorya ka ng problema, karoon mo rin na-guilty ka. Aris, balik sa diri. Balik, asa na balik? Magpadayon ta sa Kapitulo 21. Ayun, padayon. Oh, Pagitag pa, pagitag pa. magpadayon ta sa panultihon, Proverbs 21 verse 2. Oh, yes. Bisan pag naghuna-huna ka nga ang tanan mong gibuhat husto, apan timan nga hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Katubang mingon siya nga, kanang na ang no, bugiro mong siya ba? Tingon nga nga, may mangitang babae ka na inawa ko. Wala mong siya. Tungod kay daghan sa gipangkan ba? Mao lagi, mao lagi. Dali na mga bugiro. Uy, niya. Ayan, likay la siya kay ingingnan ko ni tatay nga katong mga babae nga akong ikadug tay matay wag ko pasar sa ngong standard. Ano nakapasa O, ya, niya? pamina. Miyat. Oh, si Biyat. si Bitoy, si Bitoy. Nakapaanak ni din sila na mga anak nakapaanak ni din siya gulyat. Oh, nakapaanak na kay buros ko tumabdo katong amang. O amang, doon na pato'y tiguang-guwang mo. Guwang na. Dili, wato mababdos ang guwang na. Kuya Win, ang amang makapamabdos ka kay PWD ba yan na? Oh, mao lagi unya sa ni mo ana be. Mao lagi magigabaan siya. Karon, Diba? dili kayo ko katugkan din imong kahimdang dong. Nga naman. Oh, kay kanang Magkatukan biya ka kay pareha mo. pirti mong kung babayihan yung tingog. Babae bitaw kay siya tingo at preso mo Tingog, na daw. kapritsura. Wapa. Karon, Mao di ko gihan kayo. dili kay ko katugkan ani. Wala ko ka earth kaayo ani. Nga naman. Oh, pero maingon ka kanang gingnam si Papa, gaba na nimo kay iyang napangasawa na ay itlog. O bayot lagi. Oh. Oh, maayo. Nga naman. Ha? Naman. Oh, piso na naman piso. Mas maayo na. Kay naiitlog niya mo piso di isa. Sakto na ba? Karon. Ang maamahan bago ni gawa sa monte. Ah. At bango na ni Modong, ug imong klaruhon ug mga asawa bakag di iba ka nasugang magkaman. Oh. Nasawa bayot. Mao gani at bango ni ang papa ug Dili, lapat. oy, ang ako hakon, mahadlok siya sa amahan. Mulaya siya. Dili gina siya melayas. Dili siya Dili, video. palitan nahadlok siya sa amahan niya. Ipakasal yun siya. Adto siya sa Hindi pulis. tinali, oy, oo. Di ato siya sa pulis at tipres Oo. nga musulti siya. Ustusan. In kaso, Siya niya tanan. in kaso hulgaon siya sa amahan. Ah, pero di na o ginana di mahadlok nang amahan kay nabi mga Bayot ko na yan. oh Oh, dili. Pero kargado. Di na Ate tira Pres. pamugos kay Mike, babae ang anak. kargado na nga preso at tipres mutagam mo gyud mutagam kay lisod gyud kay Dili man sad Bitaw. Dili man sad mingon og makapamugos sa amahan bisag gikan pa sa munti kay wa man nimo binuangi, wa man nimo na iharas ng iyang Usa, dili man babae ang anak, bayot man. Oh. Pwede. lisod man. Nala! Pagtanaw niya, natingay siya nga doon ay itlog. Taas! Dako palagi siya sa! Sige, kahit paminaw Dako sa. pa rin dako! Paminaw sa. Paminaw to. Pagdug mo dayon, yung unang papa. Ah. Pagdug niya, nakita niya na itlog. Nalaki! Dong. Dong. Ugma, pag-usap mo, dong. Ah. Tinawag mo pa yung mga. Sana ako na ka nakakita naman. Kada ko ang puzzle, diyon.